Hi guys, ning gabi eh. Oh, dara guys, gabit-bit ko ag gabit-bit ko hanger guys, kay nang waswas ko sa ko ang gipang sabnan kaganina, kay naa na may agas guys. So karon guys, diri na ta sa gawas mang waswas ko guys. Ako ning humanon kay para mahalay na nako guys. Kaita pud aning trabaho guys, si banana wa ka kauli kay ang iyang boss kay ga. Willing pa daw oy. Imbis na lipay ta kay nakaulit sayo kay para na ate katabang diri. Nakasapot ka ayo. Kay kaulik unsa na orasa. Ako na laga sulo aning mga trabaho di ari. Kapoy na kay ko ba. Apay mga dugi mga samukan kaayo. Diri guys, wason na ko ni akong nilabhan di ara guys, akong gipang labahan oh. Kaya nawaswasan na guys, naiagas oh. Mitras na, nang limpyo ko diri kaganina guys, nang brush ko, limpyo na kayo diya sa kilid. Padulong dito guys, dito, o diri. Ako aning gipang limpyuhan diri guys, kani. O limpyo na kaayo, padulong dito sa ubos. Padulong dito sa kilid, sa likod dito sa kilid, sa kilid dito pikas. Gipang, kuan na ko, gipang brasa na ko guys, ang kanabitang mga binula sa kong sinabon guys, kay para dili man kayang ba ang tubig, ay ang bula. O tong gamit ragid kaayo guys, kay pakuan mang gikuan, gigamit na ko pag brush. Karongon na to ning kuan biistan. Guys. Murag kuan ra kaayo. Mamakang ta guys. Awa di adung kay mapakangan kag apil dong. Guys. Okay na makang ra ba ko dong. Ito ang gamitan og pakang guys kay para mawala di ang baon ng sabon. Kusog-kusog ang agas. Na guys oh. Yan. Makuan gid ang atong nilabahan guys, matilok gid ang kanang sabon bitaw kay gipakngan man. Diri daw nako ibutang guys din. Kay murag kuan man diha oh. Mama guys. Uy. Ano man nakbot? Awu bon. Uy. Ano man na awo-awo? Guys, matching pattern. Uy! Ibot ko. Guys. Nabot. Nabot. Dili na lang kay ni bula guys, kaya ako man ning gikuan sa ulan ganina gipatungod kay usuking ulan ganina guys. Nya ako na lang ning gipatungod para mawala-wala ang bula. Dayon. Wala na ko aswasig ulan ganina kay balo mo ko mamuagas karon guys. Oto. Nagulat na lang ko sa
agas. Oh. Kurtina. Panglabahan ako. Kaya nag-change ko kurtina kung naging adlaw. Ano na yung panglabahan. Lagpot ang kuwan. Pilok ang sabon guys. Na, ilira mabaho ang nilabhan. Ay, ang pakang guys, makabughat. Pakabug ata. Ata ay. Okay. Natangtang ang rain. Tangtang guys. Ay, Diyos ko Lord. Ngit-ngit. Against the light. Niyan ako ni taot pag mauga na. Guys. Dahil kayo, ay kaning bugat ba?
Na ako'y bodyguard guys, duha ka buok. Magbantay gyud na sila nako guys pag naako diari sa labhanan. Kana gid silang duha. Si Inday ug si Dagol tuwa sa terrace to sila. Kani silang duha. Diri ni kapad ni nako, diri ni magpadoon. Nagnaog kayo ng waswas ko. Nagnaog pag na siya oy. Diyan na ra. Oo, kakaron. Ana ra kan. Ikaw rin palit ang basta dito ha, kaya di ka po yung narabat ko, unang lakaw. Babaw? Ina, ka, maglanto ka dito, ngabay lupoy. Ina, dito ko gikan. Walay lupoy. Ay, saan eh? Ito ka pa mo, pagsilaw. Si Bagyo. Mga pirik kayo na. Ano nagi? Diri o, na kamera. Magpalit at katpod ni Kuan kay gamay May na lang? kaya kung sitaon sa iring katpod. Tanan ay ka dito, mga pirit may tanan. Oh, gubay ko sa kinakas. Sa wala man boss. Asa mo dito sa ubos. Sa wala man boss. Ang tanong ko is ka na. Kaya kinasiugol. Dito na dito sa merkado. Di magpatatag pangihe. Di anak ko nituwasan siguro. Uy, kasaba ba ni mga unggoy? Ako may pag-alas ito. Okay, taga-sir. Yan yung lapit. Pilipin ka? Ha? Pilipin ka ba? Ambot lang, te. Sila sa tapos. Dagyan, magtawag din yung hino. Kaka nasa ibabaw. Wala na pinaw. Damay mga ginto. Ang lingaw na. Ayun. Ang picture ay grabe yung problem ko. Ang kalimpyo mo, sigawa. Ang kiki mo naman ikuan. Ang totoo, dito mo. Kampak na siya. Ha? Bago sa saan na lang ang sabon. Bangit sa dito. Ha? Waso naman ako ni. Ngayon ako ni. Hala, rapit naman nila. Nalang ito. Alay ako. Ano na mo yung trabaho ma.
araw na ito. Nagtrabaho. Ulit ito. Overtime naman gunagod. Iyaman ng lakaw na niya kong galingon. No? Apilong ng kaniya. Dapat siya na yung drive kong galingon. Sila rin pag-drop ni ihatod siya dito. Di naman. O ano mo ito. Di siya na yung abito dito. Apilong ng kaniya. Buang. Mana trabaho ni mga. Ang iyaman ng kong galingon na lakaw. Hindi mo dito, nagulong na po niya. Nagara na. Ang tumumot. Ano sa dito eh? Wala mo kita din sa dito. Kusog naman, nakaka-upload. Agad tayo. Ako rin wala. Wala may agad na mahulog na ang sabi na doon. Dana na lang ito. Ano ka na naibalik ito. Ado siya, manak ito. Ang ubos niya wala ako.
Papuno sa nako niya guys kay magkuan sa ko. Ganit sila. Na? Ano siya may labot eh. Ano ko na. Ay, si panguhit eh. Buk, kaya gadali ko. Hindi ka, si panguhit. Dari ko guys, ako hindi ko nangangal guys eh. Hindi ako mahalay. Urot ko ka. Kapon guys. Nakasikin mo. Dia kira-kira ni awak. Kan kita gedukak ni nak sarjanan. Ay, babaw, ikan ba? Minta panggil ni atau kedua ni. Dilik ni letak. Oh, di ba? Grabe ka naman, kasi ka na. Sino ba? Nabok ko ba na sa basahan mo? Diri na punta guys. Hulog lang siya. Ako gunit ni. Kana? Anak-anak. Marites mandi. Marites mo kayo. Sulod kaga, sulda na si Dagol. Alibots. Atol ko naman isa. Busing! Dali mo kay Butso. Alibots. Kontra partido. Ano ka? Klaro na semua? Igor ka? Oo. May bago si Om? Wala ko nang pagdaan guys. Hindi na ako katong wakwak. Dali system ni guys kay apas ni sa merkado. Ang saan mo ganing ang partner kay atong sugoon. Isda ko balong mili. Dali ko pa man. Adun kapoy pag itong lawas ang kuan pa pa. Nang kuwa ko makana. Oh, meron din lambot ito. Nah,
Guys, mag-ilis ako guys kay mamerkado mi guys. Ginoo ko. Nag-apas mi sa kuan sa isda ba sudan sa kong mga dugi kay mahal kaayo magsigi og to si Rosel oh. No. Mahal kaayo guys magsigi og kuan guys pa guys. So guys, diri ra tataman guys. Salamat sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Ug nag-follow, ug nag-like, share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok ug Reels. Thank you so much. Kapag guys, ganina ginarbaw sa balay. Ay, ginoo ko. Sige guys, bye everyone. Ang pinagtanan. I love you. God bless.